Maabot sa 85 ka mga batang lalaki nga nag-edad og 7 ngadto 16 anyos ang minagop sa Barangay Punta Inganyo, Lapu-Lapu City, Human. Gikatahong na scam sa usa ka nagpailang basketball coach. Ang naasoy mga bata, gikatahong gipangayuan og tag 370 pesos alang sa ilang uniforme sa basketball apan napakyas ang nagpailang coach paghatag sa basketball uniform ug kalit lang nga wa na nagpakita. Gawa sa mga bata sa Barangay Punta Inganyo, gikatahong nakapamiktima na usab ang maong sospek sa uban pang mga barangay sa Lapu-Lapu City ug sa mga silingang dakbayan. Tungsayran, pinaagi ni ining report. Sa Barangay Hall sa Punta Inganyo, matod pa, iapod-apod sa nagpailang basketball coach ang mga basketball uniform ni ining mga batang lalaki ni atong Mayo 29. Apan kay napakya siya sa iyang saad, giuswag niya kini ngadto sa Hunyo 17. Apan ni atong Martes pa lang, Hunyo 13, wa na nagpakita ang nagpailang coach ug nag-deactivate na kini sa iyang social media account, hinungdan nga midangup ang mga bata sa Barangay Hall aron magpakisusi. Apan nasayran lang sa mga bata nga dili konektado sa barangay ang naila nilag si Coach Lloyd. Dako lagi kay migsalig niya kay nanggamit siya mga opisyalis diri ba. Mga ngan sa mga opisyalis nga inikuha na mo sa mga jersey ari ko na sa barangay pa kuha ng mga mama. Mga tong dako lang kay migsalig niya gud. Ang 15 anyos nga si Joey, di tinuod nga pangan, ang gikatahong unang giduol sa suspitsado. Dala ko bola niya gipangutana ko player ba daw ko. Gingan ako na gipangutana ko niya ganganahan ba daw ko makaton. Dingan ko siya gisugo siyang konsyal Mario nga mang training ko no diri. Moto nanda ko mga kauban ako gipangayuan minyag mga entrance nga tag 30 kada taon. Matod ni Joey, nakuha ang ilang pagsalig kay tinuod man usab nga gitrain sila sa nagpailang coach. Apan human sa usa ka buwan nga training, gipangayuan na sila og bayad nga tag 370 pesos kay matod pa alang kini sa ilang uniforme. Matod ni Joey, sagad kanila naglisod gani sa tag 30 pesos nga bayad sa training, busa bugat kaayo alang kanila ang 370 pesos nga ilang nabayad nga ila pang gitiguman. Ginahinay man ako una 100. Paguman 100 dito ko sa Perian, nagisugo ko dito. Tagaan ko 100. Yeah. Nangayo ko sa kong mama. Og 70. Yeah. Dito nangayo po ko sa akong lola og 100. Naki-coordinate ko sa mga parents, i-contact na nato, patawag na tong mga parents ani, willing man pud sila, file ko sila kaso, o niya ang barangay, igo na lang mo coordinate o mo suporta. Matod ni Police Major JP Dagami, hepe sa Police Station 2 sa Lapu-Lapu City Police, nagsusi na sila sa hitabo aron makasangat og kaso. Wala po'y nakaila sa iya diya sa Punta Inganyo kay o lagi dayo rapod yun din nangabang rapod og ila ka adlaw diya sa kuan sa Punta Inganyo. Amo pa ning i-verify pud ma'am nga katong naay nag-ingon nga trabahante daw ni sa isa sa hotel diri sa kuan Punta Inganyo. Apan di usab sila makasiguro kung may record ba ang maong suspitsado kay wa pa man nila makuha ang tinuod nga pangan ni ini nga nangalyas lang. Kung ilhan na ginato ni nga mao gini iyang name or kining naagi sa apelyido, that's the time nga makuha na to, ma-counter-check atong records nga naagi ni siya kuan yun sa TUA, sa PNP. Kay nakahipos ang mga bata ug hulagway sa nagpailang Coach Lloyd, gipost ni Konsehal Mark Estardo ang hitsura sa suspitsado sa social media nga miani og daghang mga reaksyon lakip na gikan sa ubang mga nabiktima. Base sa mga comments, gikatahong nakapangilad na ang suspitsado sa ubang mga barangay sa Lapu-Lapu City ug sa mga silingang dakbayan. Nakita na namo ang problema, we've been decided sa barangay council nga daghan man gid ay kay kabatan-unan mga bata nga hilig og sports, maningkamot mi nga mapagamit nato ang gym nga libre na libreng training o niya tay ata sa SK mag ask tag budget nila gamay para na libreng uniform sa mga bata, libreng training o libreng nga medical. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Merondina, Balitang Bisda.